Hingpit na ipatangtang sa dakbayan sa Sugbo ang mga transfer station sa basura subay sa ipatuman nga bagong waste management scheme sa syudad. Ubos sa bagong scheme, imbis nga itapok ang mga basura, direkta na kining kolektahon sa mga truck sa barangay nga mo'y modala sa mga pick-up point nga kuhaon sa usa ka third-party company aron dalhon sa Aluginsan Sanitary Landfill. In fact, ato na ning gisugdan sa dito sa DPS. Kaya naay mga reklamo musud sa ilang department nya gitan-aw nato unsaon nato pag-respond. Because the moment manggod nga naay reklamo about garbage, pwede na sila nga kuhaan nila og shot o niya kung ang ilang camera na ay geotag ang katong area nga ilang asa nila gikuhaan, masuda yun dito sa atong ingalan nato og station para mahimuan og data. Sugdan ang maong scheme karong Hulyo 30. Gipambit usab sa mayor ang ilang gi-develop karon nga app nga magsulod sa mga essential government services sa syudad. Diin usa sa mga posibleng unang serbisyo mao ang app alang sa basura, diin mamahimo mo send og reklamo ang mga residente. Kung ang findings sa HR kinahanglan atong tangtangon, then we are going to terminate that kind. Para dili na magpadayon ug naa man gani mga tawo nagkuna-kuna nga maghimo og mga kanabitaw mga butang nga dili angay, then ato na silang pagatangtangon. Lakip sab sa posibleng maapil sa maong app ang mga online payments. Pagklaro sa mayor, kasamtangan pang giswayan ang maong app o gi-finalize pa lamang aron masiguro nga hapsay na kung gamito na kini. Samtang hugtanon nga nagpahimangno ang mayor sa mga trabahante sa Cebu City Government nga angay nga disiplinado ug mutuman sa unsay mandato silang trabaho. Manumduman nga miabot sa opisina ni Archival ang nakuha sa usa ka uploader nga video sa usa ka government bus nga gigamitan og laway nga reversal tone. Pagpatinaw sa mayor, wala nila giobliga ang bisan unsang sakyanan sa city government nga magbutang og mga reversal tone. Subay sa gipahigayon nilang investigasyon, nasayran nila nga dugay nang gipahimangnuan ang mga driver apan nagpadayon gihapon bisan pa sa mga warning. Dugang sa mayor, laing upat pa ang naibawhan nga nagamit og reversal tone, butang nga gipahunong nasa mayor. So, it's not only the drivers sa DGS, ang tanan yun nga mga empleyado, no? We should be very kanabitaw disiplinado unta nga ug unsay maayo mo ray atong buhaton. Kini sa RD Morales, alang sa My TV, Cebu.